Itong pakatiyan, sig magas ra. Sige, uhaw ra ba? Yan yung magas. Agas na. Yay! Agas na, oy! Apa ni agas? Wala kay shot. Pagkailan niya. Wala. Wala na gyud. Shot. Wala na real. Bot sao ni nga mura mag niluya magugmayo nga. Kuan naman noon, gikas pag-abot ko diri, kausar gi ko gisiyat. Pirmiro gyud diri galain magayo, libon biya ni diri o. Nya lagot kay ko kay daan kabayo diri higot. Nya penting hugaw di sa kabayo ba. Kumatay. Siyat bitaw ko kuro sa basta kay nga pangos ko banda-banda dre. Rin ako gipapalit. Kami ni pilang epi sa baby sige. Wala yung putol dito kung sukta na akong gusta. Wala na mag-host. Magtawad may ghost. Ay, Sukod sa. Sukod. sukod na akong ghost. Wala yung tubig. Sukod na sukod. Tuloy kayo yun. Unsa din nga kahuyang gikat-kata ni mama. Sino? Nanay ko an Buto niya kahon. prutas. Laki. Kita tag na prutas ka. Tusok doon ang mga ikan dito padulong dani. Kaya magtaod mi kalo kay tiguang walay tubig. Tara. May tao dia wala. Okay. Iligo ni gampa. Ha? Iligo ni kan basa pa. Umuwi na daw swimming pool. Ito nga bibi. Lagi na di. Pangligit lagi. Cute kayo gikot. Gikot. Uy. Ayo dagan duy. Pili man. Gikot. Dagan mo siya. Nagi ni sa mga kuan do. Kung taog kan. Tagong bab. Gamay kayo. Tip. Kaya nagapihap ka. Naka-kuan ko. Ganda ko dito. Hindi 1 meter na 1 meter. 8 meters. 30 meters ini makuan dai bay. Grabe mga 40 sige abot mo pag nag 50 guro. Nagunda yun. Nagunda yun. 600 ko. Ano tahun gede. Karon yun lagi. Kahoy chip. So, sukod migos gikan dia. Padlong ito sa balay. Ya, Sige na, ulog. Ulog ka dia karon na. Birabi. Pag tinila. Ya, ulong dito straight eh. Ano, sige. Ya, halas dia. Mana bira lagi. Jara butang. Dia. Kau, di mana dia? Birai padulong dito. Di mana dia? Bira padulong dito, dia kasugod. Gi. Gi berapa naon na? Ay kay. Pulo gi ko ron. Ang tawan.
Kaya ka daw. Muna, dili. Anak, dia. Diya lang. Dia. Pwede sa gihapon. Mag-ulo sa sina. Mayro. Ilan man to? Upat? Upat to? Upat kinani ba? Upat. Upat kite meters. Ito lang ni 35. Kita na, kulang. Ah, kulang naman eh. Gamitan tan eh. Papayat bigos kay magtaod big tubig. Kay mura niya tubig dani. Gikan sa ulan. Pag umuulan, ang tangan niya kawayan no para puno. Tawa. Patara. Bali na siya manugog pagsag-ub kay taga-sag-ub niya 5. So wala pa na mo nga. Pagkita rin mong taod. Is the view eh. Patay na itong motor na ibaka. Is the view man. Oh. Katanan ako ng maisan. Be. Katanan di ako ng maisan tanan. Pangin angkon. Ay bakas mahiling kayo. Smiling face together again. Ma. Oh. Yo bigi mo daga na ron bi. Smile ba? Kapod gamay. Pitaka kwarta. Ikaw gamay nga baka. Oo. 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 Bagay mulayo na ba? Itu kayak mulayo ya. Ano mo ba? Kaligyan kita dari. Igo kita ni ba? Sige lang. Bisik ra bisik. Ay. Apa? Sapa? No problem. No problem. No problem. It's problematic. Ano na yung ito si Drive Max? Drive Max niya ang motor. Kusgan gini. Ay, na lang. Agad ka kayo. Dire? Oh. Mga pila ka meter niya mga 35 guro. na bagbagod daw katong ano to. 25. May 5 no? Kinira. Apa sige tahon mo guys, pinta po dai. Ako rin to. Wala na yung petulo sa tubig. Oh, nani. Muni sugod. Isa ani. Isa na yun. Na may posit. Paparagya po nani. Yes, tauranan pusit pod. Oh. Nani yung Posit pod. Posit pod. Mapusit tayo nani. Ito ng plastic. Ah, kanara. Nato nani, nato na. Kanara. Sa gawas naman ni yung kana oh. Okay, doing O tiguang. paggawas gwapo na dito ba? Asaman. Doing tiguang dito po dulay Eh, kan. ang host pa mo. Dito host. Masa. Host ko guma, bulat. Oh, lang yung mga bulak dito. Ini okay na ni. Ini ja. Pila man ni. Ato rin isa kati. Ha? Ito rin isa kay nato. Kato tauranan po na na. Pen. Oh, kini yapon nga sukod. Ana naniti. Dito tauranan pusit pod. Oh, dili. Oh, apila. Pero ang tauranan pusit mo pagkana. Bulit ka.
Ana ra, tulid ra. Nana boy. Gusto lang natin. Oo, sige. Yata nga resibo ito. About that, 35 meter is that living nga muna? Wala. Salamat. Let's go. Sagi ka di ron di. Ulit ka ni ron. Ay, uri na nabi mo. Tasa to sa kanil. Tanggalan eh. Tugang. Ulit yung tingog. Awi na. Awi na, be. Be. Ha? Isa? Bagus. Bagus. Nakapayat tag hose o faucet o tea para sa pag elbow. Kunara, o dahil nata kay landong. Yato batong daan. Kato ning gabsod kay medyo hiwi siya. So dapat straight ang paggabas para pagbutang sa iyang fittings walay leak. Naman siya iguma. Ana pag hiwi na siya, mag-leak na. Dapat wala siya leak. Dapat straight. Patan ni botlon. So ito ning butang tiplon gamay para panigurado nga walay leak. So gamay lang okay siya. So ini pagsimbolan ni plumber man ni. Pero ako dili ko plumber. Pero muni sa isa sa mga butang nga dapat atong mabalaan. Diba? Sinibilian ro man nagya. Siya lagi po lana. Wala mo na tali ko ani ko ro man nagi ko na gumag. Ay walay kuan. Wala may nani agripo. Butang ano ba? Kanang Tengi tugsok ra ling guma. kanang kadaot anang tubig dia sa barangay nga. Mga guma kay Ikot, normal naman na para murag temporary nga kuan ba. Temporary nga tapak sa buslot. Mubuto man iguan. Temporary forever. Di ba ka ni mo lose o mo Kato pag sumpay nila, wala na lagi nani, buto gina. Dili nani. O gumara pag sumpay nila. guma ra. Ikot, buto na siya. Pay nani dili na sa buto. Katong dagko Solid man ni. kuan galing hose dito, magigan pa sa dito gyud sa tubig. Ikaw ni kabot dito. Paubos niya dili. Layar ay. Sikuan na gamit. Gagas?
Ha? Limag di kasaka. Oh, ubos man. Bus maridere. Saka Wala pa siya niagas. Wala tamig. Mapuno na ang tubig. Dala na itong maagas na ba? Wala. Pats ni. Di kasaka. Atay. Alay agas. Sinay kayo. do pa na maka Itong pakatiyan. Bisig maagas ra. Sige, uhaw ra ba? Ayaw siyang maagas. Agas na. Yay! Agas na, uy! Apa ni agas? So, ang gipsik ang atong sinumpayan. Wala may leak. Okay man siguro hinay ang tubig. Hinay siguro. Hinay. Ikabot. So, tayo na ito niyang gabi eh. Tawad-tawad basin. Ang kagas ra. Kaya dito hinay mga pong gaya. Wala pa? Ha? Naman gananaw. Hinay kayo. Hinay kay ang suporta re. Oo. So, update taon niyo og wagas ba? Go. I'm feeling lucky in every round. The force is dropping. I'm cheering down. Music. Yay! Niagas na! Sa wakas, niagas na oh! Oh, kusog kayo! Oh! Ito na to faucet. Faucet. Puno na! Kusog kayo! Boom! Yan! Yan bigo! Successful. Diba? DIY. Yan lang, DIY oh. Diba? Dire. Yan buhay bukid, ganito lang. Diba? Nakinang dagan pa chibulitsi. Kahoy. Tubo, pisi. Wala na. Balde. Ayos. Oh, dito. Buang na na. Pa, kala ha? Pa. Para? Apa tulong? Doro, buang na isa, oo. Para daw sa balili sa pa, para daw puno. Ayan, magsalod para dili kapoy. 4 mil. 40. Ilaw pa man dili. Kira na. Ang lansang cute. Drone. Drone mo ini. Drone, 1, 2, 3. Go! Patay ka! Pa.